saging guys, kay kaon sa ang saging guys, kaon sa kabog tanam mo. Kay dugay nakuha. Kay si Pabos diya. Sayang kayo. Nang ato na rin sipon. Ang kabog. Saging ni siya nga mundo. Mundo ikaw. Sayang. Dalang na kaon ng kabog. Adi dyan po sayang no, kay kaon ng kabog. Inuto mo siya. Ay no. Kaon ng kabog. Mahal ba yung kilo sa mundo guys? Sa isinta. Mas minus ra ang kardaba. Oh, diba na? Oh, nangahinog na oh. Ang uban no, nahinog na. Mga paligid kuha, wala, hurog dyan eh. Oo, wala. Hinog. Oh. Wala. Oh? Okay, humigas. Morning na saging guys na nagtulog ko ni sa bagyong Odit. Pero nibuhi rin po siya balik. Naman na sa niya pero mayroong bunga niya gikas Odit. Gikan pag Odit karon pa nakabalik og bunga. Wala. Mawan eh. Wala na yung pilian. Labay lang yung kuwan. Baka na kuwan. Sayang. Saging. Mga nga ito, Andi. Mama! Silhig. Ayan, mga palit guys, oh. Pinatang sa kabuk. Okay. Kung na isulod o planggana. Okay, kuwaon na ni tagiya guys. Kuwaon na tagiya. Sage.